So, may problema kay mayong nanggod ang uban nga anara bitaw live. Ari rata sa live. Praise God. Matutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kabulahanan diha sa mga pag-antos. Mao nay uluhan sa atong pagtuon mga igsuon ang kabulahanan diha sa mga pag-antos. Kung imong tan-awon na diha sa Matthew 5, unang mga pagtudlo sa atong Ginoo nagisgot siya kabulahanan. So atong ablihon diha sa Matthew 5, 1 to 12. Matthew 5, 1 to 12. Balik sa tagbarog palihog. Matthew 5, 1 to 12. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod og milingkod didto, unya mialirong kaniya ang iya mga tinun-an, og gitudluan niya sila niining mga mosunod. Verse 3, bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Verse 5, bulahan ang mapausanon kay maila ang tibok yuta. Verse 6, bulahan kadtong naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon sila sa Dios. Verse 7, bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Verse 8, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Verse 9, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Verse 10, bulahan ang gilotos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Verse 11, bulahan kamo kung biayon og daog-daogon sa mga tawo og butang-butangan sa tanang matang sa kadaotan tungod sa inyong pagsunod kanako. Verse 12, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini, pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Magampo ta, amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat Lord nga pasabton minimo sa tinuod gayod nga kabulahanan diha sa mga pag-antos nga amo nga masinati amahan. Salamat Lord nga among mga kalisdanan nagatudlo kanamo nga kami di ay imong mga anak og imong gipanalanginan, gilipay o gipaboran Ginoo. Nagampo ko Dios nga ang mga mensahe nga amo karong madawat mahimo Ginoong usab sa tagsa-tagsa namo ka mga panglantaw sa among mga pagkinabuhi og maghatag kanamo o Lord og tinuod nga kalipay. Magdugang usab kini sa kanunay sa among pagtuo, paglig-on diha sa among pagsalig o paglig-on sa among pagigugma diha kanimo. Salamat yung panalanginan ang tanan o Dios nga maabot niining maong mensahe. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo ug Hari, among mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Ang Mateo 5 hangtod sa 9, hangtod sa 7 mga igsoon. Giwali ni Jesus, gitudlo ni Jesus ni ngadto sa mga sumusunod niya, ngadto sa mga katawhan nga miduol kaniya. Mo nang gitawag ni siya og Sermon on the Mount. Apan ang wala ni kaning awali sa kanang gitawag natog pinakaunang tigpaminaw, wala ni gi-address ni Ginoong Hesus ngadto sa mga dili magtotoo, sa mga wala nag-alagad, sa wala mga nagsunod kaniya. Ang iyang gitumbok aning Matthew 5, 6 ug 7 kadtog yung nagsunod-sunod sa iya ha. Mao gani nga nahitabo ni nga duna siya ay Sermon on the Mount because bisan niya atong dapitan naabot ang katawhan nga nagsunod-sunod kaniya. Amen. Sa to pa ang maong mga pagtudlo gi-address niya ngadto sa katawhan sa Dios. Kung mayo na gani kag katawhan sa Dios, ingnon ta mga spirituhanon nga mga kanang tawo, dili sila mga kalibutanon nor tawhanon, no? So imong timan-an ni tan-awa ra gud nag-ayo kung magtuon tag Biblia mga igsoon, sulayi og lantaw
ang Christian view or kining spiritual nga panglantaw. I mean, ang panglantaw sa mga magtotoo sa dihang magbasa sila sa pulong sa Dios ug ang panglantaw sa mga walay Ginoo sa kinabuhi sa dihang mabasa nila ang pulong sa Ginoo. Now, kung binagsaon ni mog husay na gikas bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 12, unya Kristohanon ka pero kalibutanon kang manghuna-huna. Dili gyud ka katilaw sa tinuod nga kabulahanan nga gihisgutan diha sa verse 3 hangtod sa verse 12. Mao jud nay pinakasiguro usbon nako. Pagka kalibutanon ta nga manghuna-huna, pagbati nato kalibutanon, pag magbasa ka ani dili gyud ka makatilaw sa tinuod nga kabulahanan sa gihisgutan sa chapter 5 verse 3 to 12. Nganuman tungod kay natural kung masinati nimo ning tanan, biktima gyud ka sa natural nga panglantaw sa kinabuhi. Kanang ikaw ba? Kanang tawhanon ka. Lahi man tong naa ka sa Ginoo, kay moingon naman gyud ka, kani nasinati na ako ni kay mo ni gistudlo sa Ginoo. Pero iya ka sa kalibutan, masinati nimo ni, di gyud ka kaigong bulahan ko, kay gilibak ko sa silingan. Di gyud ka kay ngana sulungon pag ganito nimo. Now, nganong gi-address, nganong gusto ni Lord nga ipaabot pod ni nato tungod kay daghan nato mga igsuon. Paminaw mo. Daghan nato nga nakabaluta nga kini di ang tanan nga mga giantos dinhi, mga alantosos kinabuhi sa diyang naa na kay Ginoo kabulahanan ni. Pero wala ka naka-feel nga kabulahanan ni, wa nimo nabati nga kabulahanan ni. Tungod kay tawhanon gihapon kag hunahuna og pagbati. Mao na nga kung makasinati ka ani, feeling nimo dayon gidaog-daog ka. Feeling nimo dayon kanang biktima ka. Feeling nimo dayon nga grabe gipakaubos gyud ko nila. Gidaog-daog gyud ko nila. Ingon ana, ngano man tungod kay tawhanon nga panguna-una ug tawhanon nga pagbati. But unya masusi nato, i-compare nato ni unsaon man nato pagdawat sa kinabuhi ning mga gihisgutan dinhi. For example, kalisdanan. Example, kalisdanan no. Kung tawanon ka nga naga sinati sa kalisdanan, muingon ka nga sa mga malasa maning kinabuhi oy. Tiwaso na lang maning kinabuhi ani. No? Pero kung nakay Ginoo, unya nakasabot kag ayo kanang gitawag kag spiritual ka bang huna-huna. Mayon kang ninduta kay Lord ni mga kalisdanan kay mao jud ni paagi Ginoo nga naduol gyud ko diha nimo. Nya Lord ingon kasi mo mga pulo nga bulahan sila nga nag-antos. Thank you Lord, bulahan gyud ko kay nakasinati ko kay ngani. Amen ba? Ang pangutana giunsa lagi nato pagdawat. Giunsa nato pag-response. No? Giunsa nato pag-response mga igsoon, usa-usahon nato ni. Kay unya maadto gyud ta sa mga tinuod nga mga kasinatian. Kinsa karon atong panaminan aron makaibaw tang grabe di ay pod. Ingana gyud ay verse 3. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Diha palang daan sa verse 3, dunay mga tao nga kailan nakahimamat ba mog mga tao nga feeling niya marunong siya sa lahat. Ayaw na ko tudlo ayaw na ko pasagdi ko, ako na bahala, kaya na ko ni. Kana mga tawhana, wala na sila nag-ila nga kabos sa espirituhanon. Kay gani, feeling nila na anak ko ana, wa na ko naginanglan nimo, wa na ko naginanglan ana, wa na ko naginanglan. So dili sila kasinati ana nga kabulahanan. Next, verse 4. Bulahan ang magsubo kay lipayon sila sa Dios. Karon noon nga lagad ako sa Ginoo, aron nagana manoon ning kagulanan sa akong kinabuhi. Unay nga Kristohanon nga ingon ana mang response. Pero ang uban yo, thank you Lord karon. Sinati mi ani kasubanan, mubanos niya ang kalipay ani nay kalipay ani nagpaabot. Napoy mga Kristohanon ingon ana, og sila ang tinuod nga nakatilaw ani nga kabulahanan. Verse 5. Bulahan ang mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Kung imong tan-awon ni mga igsuon sa kanang atoang kanang pagkinabuhi usahay kining tungod sa garbo sa tawo
wala na hinuon niya na angkon ang unsay ang ayan unta nga para sa iyaha. For example, ang mga Israelita, gipramisan sila ni Lord o grabing kadagaya, no? Pero tungod sa ilang garbo, gisirad-an na hinuon ang kalangitan. For example, gipadad-an sila og dako kayong famine, pinaagi sa walay hatag nga ulan. Nga naman, tungod kay mapaitasod, tungod sa garbo. Muna nga, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, sa matag adlaw, ningon si Santiago, ang pulong sa Dios sa amin, daw salamin. Dong di na ka mubasas pulong matag adlaw, wa gyud kay panalamin, gakabulingit ra gyud, nagkahugaw-hugaw ra gyud, wa ka kay baw sa ang imong espiritu anong bahin. Kay in fact, kung mag-atubang tag literal nga sa amin mga igsoon, tag 3 ka oras, 2 ka oras. Niya pag-abot ana sa eskwelahan o sa trabahoan, tan-aw na pug sa amin. Niya inig snacks, maadto na pug CR, tan-aw na pud sa amin. Sige ra ginang panamin. Ang uban cellphone nanay application nga sa amin. Kasi sige ra gyud panamin. Pero ang spiritual nga salamin, ingon si Santiago, ang pulong sa Ginoo. Nya wala na ni gitagad sa mga tawo. Ang verse 6 ningon, bulahan kadtong naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Sa mga naa sa panimalay nga nagtan-aw sa live or sa makakita sa social media, no? Nagyoy kay gayunan nga maadto jud ko, mo-attend gyud ko, binaw gyud ko, magsimba gyud ko ron. Ngano man naay gitawag og pagpaningkamot. Pag maningkamot, agikapoy gyud ko. Lain gyud ang panglawas, pero maningkamot. Naay pagpaningkamot. Then unsa pa? Ang verse 7, bulahan ang maluluyon kay kaluy-an usab sila sa Dios. Na? Lahi maning naluoy nga walay gibuhat igsoon. Luuya kayo, pastor. Naman, dako kay sila bayron nun. Nihatag kag piso. Wala, pastor. Piso ra gud. Napoy nga anak nga kaluoy igo rang nibati pero walay gibuhat. Verse 8, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. May itag putli nga kasing-kasing nga tinud-anay gyud nga nagapangita. Mo man ang kantas mga bata. Ako nalipay man ko ani nakadungog ko nga. Sa to Jeremiah 29:13. Jeremiah 29:13. If you seek me, you will find me. If you seek me with all your heart. Ikanta ni sa mga bata, di ko kakuha sa tono kayo anak. Pero dili ko motuo nga ang Kristohano nangita o Ginoo nga di gani mo basag Biblia. Imposible kayo na. Dili gani mo ampo. Amen? Tabla ra nangita og pag-uswag sa kinabuhi pero sige ra katulog. Na? And then, unsa pa lain? Ang verse 9 ningon, bulahan ang naningkamot nga managdait sa katawan kay isiipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Nya kay gidaot man ka. Kigdait gyapon ka. Hello? Kining tawhanan ni mo ni nanabi ni mo. Mo ni gipanabi ka ng tawhana. Makigdait gyapon ka. Sa mga politiko, kontrapartido mo, makigdait gyapon ka. Reliyoso man kayo na siya, di man may makasinabi, makigdait gyapon ka. Maon lagi na. Naningon ko nga dili gyud nato maangkon ang tinuod nga kabulahanan kung tawhanon tang mudawat or mo respond sa mga pulong sa Dios. Pero kung dili nakaiyos kalibutan, kining mga butanga pag masinati nimo sa kalibutan, mo ingon gyud ka, wow, blessed jud kaayo ko Lord. Unya, makita nato kinsa sila. So, ari na ta sa verse 10 o verse 11 and 12. Maminaw mo ani. 10, 11, and 12. Ningon siya. Bulahan ang gilutos, kung mga kay kag-word nga gi-persecute, gilutos, gisakit, basta, tanan nga mga dili maayong buhaton sa tao diha nimo, kung gibuhat nila na nimo, paglutos na. Pero doon na po'y paglutos, mga igsoon nga angayan. For example, gilutos ka kay kabuhat kag daotan. Imuha na gina. Nya pastor, yampo mi ano man, na aksidente lagi mi pastor kay gikan mi na mista. La kadiha.
Na bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Natural gyud na nga akong mga lagad kas Ginoo na may mga professional ani. Bisan pag professional ka, hingan lang ulay buot. Hingan lang way hanaw, way alamag, way baruganan. Bisan pag unsay imong rangko na abot sa kinabuhi, basta mga lagad ka sa Dios na. Siguro gina. So kung saan lang ilang hingalan nimo. Pero ningon ang Bible bulahan ta. Muna nga kung ingnon ka sa wa makay buot, wa makay ingana, murag sakitan ka. Pero kung bulahan ko kay ginganlan ko nila ani tungod sa akong pagkakristohanon, thank you Lord. Pero kung tawanon ka, pagkadungog ni mana, unsa imong gisulti? Pero kristohano na ka. Kaya nga, diferensya kayo mga igsoon, ang kristohanon nga kalibutanon. Kay kung masinati niya ning gihisgutan dire, kay puro man ni against sa imong will. Kining tanan nga gisulti dire, supak ni sa tanang gipangandoy sa tawo. Aning kalibutan na. Kaning giingon diring mga kabulahanan, imagine bulahan kuno kang gaantos ka? Ha? Bulahan kuno ka kay gibutang-butangan, gidaot ka? Ha? Sumayo ka, thank you Lord, or imong ikiha. Kaya naway mga Kristohano, di ka maong mang-response. Feeling nila, biktima, mag-anad, mampod, pastor. So, nagbuhat man kabubuton sa Diyos, ingon siya, mahisakop sila sa paghari sa Diyos. Verse 11, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tawo og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Imagine na unsa ni ka-bless di ay? Sa Old Testament, tungod sa ilang pagpangalagad sa Dios, gisugba sila sa hudno. Example ana si katong tulo kay galan ni Daniel, si Abednego, si Meshach ug si Shadrach. Si Lion sad, si Lion si Daniel. Si Lion gihulog sa Daniel. Si Daniel sad gilawog sa leon tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Si Abraham gibiyaan niya ang tanang kalipayon sa iyang kinabuhi tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Si Ruth ang tanang pangandoy sa usa ka batan-on iyang gikalimtan aron mag-atiman og tiguang way ligo baho na. Di po ring ana no. But iyang gisalikoy ang tanan tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Now, ang mga propeta gipanggabas sila, gitunga sa paggabas. Ang uban gipang sunog, gipang patay. Sa New Testament, gipang prito nga buhi, gipang lansang nga patiwarik, gipang punggutan og ulo, gipang sunog nga buhi, gipang lawog sa leon. Muna'y gidangatan nila mga igsoon. Muna ningon ang Bible nga bulahan kamo kung biyayon daog-daogon sa mga tao butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Unya kay bulahan man ka. Tanawa, pinakaunang pulong sa last nga verse nga nagisgot si Lord og kabulahanan. Unsa may iyang giingon diha? Verse 12. Tanawang verse 12, rejoice. Conclusion no. Di ba gikan sa 3, bulahan ka, gaantos ka, kawaladon, kabus, bulahan tanan. Pag-abot na nimo sa verse 10, gibutang-butangan, gilutos, gidaot tungod sa imong pagsunod sa Dios. And then last verse na ay conclusion nga word unsa? Rejoice. Kung nakadungog kang gidaot ka dito, gipanabi ka dito, rejoice. Thank you, Lord. Lang butangan ko nila, Lord. Murag ang imo siguro kasing-kasing makitaan, gina na ako. Masahon gina ako ng nawong anak. Sabot mo ng masahon? Pinisingan gina ako na. Rudilahon. Ingon si Lord nga rejoice. Now, ang kuno nato na kitang mga Kristohanon, kung tawhanon pa ta manguna-una, o tawhanon pa tagpagbati, kadto tanan atong masinatian, kanang rejoice,
kanang rejoice diha, buhok rana. Di gyud ta tinuod kasi nati og kalipay. Kung tawanon ta, kay natural nga ang tawo, pag muagi siya ani, mangita gyud siya paaging makapanimalos. Mo-revenge gyud siya. Pero kaningon man si Lord, tungod nako, rejoice. Tungod man na sa Ginoong giingana ka, naingon ana ka, gidaot ka. So ningon siya, rejoice. Paglipay. Ngano daw? Tungod kay, kung nasinati nimo na, tungod sa imong pagsunod sa Ginoo, bot di pasabot nga nakaambit ka sa kamatayon pag-antos og kamatayon ni Kristo. Amen. He said, rejoice and be exceeding glad. Kanang word nga exceeding glad, walay putol nga kalipay. Kanunay nga, ninduta. Ninduta gid. Madahat. Kaya ka na to, ne? Ingon siya, exceedingly glad. For great is your reward in heaven. Natural ang tao mga igsoon, mangandoy reward. Pero din is kalibutan. And that is why kalibutan po. Pero kung mangandoy kag reward in heaven, mag-rejoice ka tinuod, ani na ay mga paglutos. Nga naman, ingon siya, tungod kay. Bisan ang mga nag-una kaninyo, ang mga propeta kaniya to, giingon ni ani usab, for so persecuted they, the prophets which were before you. Kadto daw mga nag-alagad sa Dios, mga mamama ba? Tigpanulti, mga alagad sa Dios, nga nagsangyaw nagwalik kani ato, giingon usab ni ini nila. Giingon ani usab nila. Karon, kay mag-isgot mangyud tag tinuod nga kabulahanan diha sa mga pag-antos. Tinuod ba nga inig-abot sa panahon sa mga kalisdanan, pag-antos, balatian, pagbebiay, paglutos? Nalipay ta o gidawat nato ingon nga bulahan ta? Or nangaguol tag-ayo? Nangasakit tag-ayo? Gusto natong manimalos, gusto natong natural. Kining tao gusto man jud natong hinluon tong pangalan, no? Labi na ko kay gibuhat niya gipanabi dito nga mao na gusto jud nimong panalipdan og hinluon imong ngalan. Pero remember this, nga dunay usa ka pangalan nga ilang giduot og ayaw gihugawan pag ayaw apan ang maong ngalan gibayaw sa kaytas-an og sa maong ngalan ang tanang tuhod magaluhod. So, kita mga Kristiyanon, iyahay tag badlong sa atong kaugalingon. Badlongay imong kaugalingon. Anong ingana man ka? Anong suko man ka? Anong naguol man ka? Anong ingana man? Nganingon naman ang Bible nga bulahan, naguol ka no? Kay kalibutanon ka. Pangay pasaylo. Badlongay imong kaugalingon. Tudlo igyon imong kaugalingon. Anong naguol man ka? Now, si Jesus mismo mga igsoon, nagsulti siya nga kung arikas kalibutanon mangandoy og kabulahanan, sigurado nga mahimo po kang kalibutanon. Manghuna-huna, kalibutanon og mga tinguha, kalibutanon og pagbati, kalibutanon og mga desisyon, kalibutanon mo response. Pero niingon si Lord, nga kita nga iyang mga anak, kita nga mga Kristiyanon, nagsunod sa Ginoo, kaaway na nato ang kalibutan. Atong basahon ang John 15, verse 18. John 15, verse 18 to 27. John 15, 18 to 27, ingon, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan ni ini. Hello, sa wala pa ka natawo, si Kristo gisakit na. Karon natawo na ka, sunod kas Ginoo, gisakit ka, hinumdumi siya giuna pagsakit. Nasabtan na to? 19. Kung kamo iyapas sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutan na og kamo dili na iya sa kalibutan busa nasilag kaninyo ang kalibutan.
Ingon si James nga ang pagpakigigala sa kalibutan, pagpakig-away sa Dios. Ngano man, kaaway man sa Dios. Ang kalibutan nasilag man. Ngayon gaytag kalibutan, it means ang mga butang aning kalibutana, mga gikalipay sa mga tao, mga paghudyaka, pagpakasala sa mga tao, mauni ang kanang dili gusto sa Dios, mao nga gikasilagan nila ang Ginoo. Verse 20. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, kon gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. Mao ni ang giingon sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan, samtang naghimo sila sa katapusang panihapon. Iyang gisultian sila, prangkahan nila, ni prangkahan niya. Verse 21. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo, tungod kanako kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako, dili unta sila makasala kun wala pa ako moanhi og mosulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kun wala ko pa buhata ang mga milagro nga diha kanila, nga sukad masukad wala pagayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong gibuhat og nasilag sila kanako og sa akong amahan. Verse 25, hinoon, kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Wala gani kay nabuhat, wala kay hinungdan, pero ang mga tawo kalitrag di na managad nimo. Ibawaan na gani kag ni atin nakaditog pangalagad ng simba naka awa na kanang imong suod kayong paryente nga amigo ra nimo kalit na nagkausab di na managad nimo. Impas. Mao na. So sa verse 26 mi anhi ano? Verse 25 hinoon kinahanglang may tabo kining tanan. Kini aron matuman ang nasulat sa balaod nga nag-ingon gikasilagan ako bisag walay hinungdan. Natural lagi na nga hilabtan ka lutuson ka. Verse 26. Moani ang magtatabang nga maong espiritu, ang Holy Spirit nga magpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala siya gikan sa amahan og magsaksi siya mahitungod kanako. Og magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Sila gyud giingnan nga magsugilon. Pag abot sa 16, 1-4, mas lala. Mas lala. Kabalo mo? Nganong lala? Kaya mga tawong magdaot ninyo, naghuna-huna sila nga nagpasidungog sila sa Dios. Tanawa ng mga debatidor. Di ba dauton nilag ayon ng mga kasimbahanan, kamo, mga sulpot mo, kamo, mga man-made, kamo. Nya ilang huna-huna ana, gabuhat sila ana pagpasidungog sa Dios. Tanawa, 16 verse 1-4, gisulti ko kani kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong paglaom or pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga og moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. So dunay lang nga lain nga mga grupo, mga igsuon nga nangingon sila nga kung makapatay sila og Christian, dako sila ganti dito sa langit. Dunay mga ingon ana mga igsuon. Verse 3, kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan og kanako. Apan gisultian ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Maka-response raman unta ta. Sa di pa gani mahitabo, na-prepare na nato tong kasing-kasing. Mabot yung panahon, na yung daot na ako. Na yung magbutang-butang, na yung magguba. Gi-prepare na nimo daan. Kaya pag-abot sa panahon, di mao na sultis pulong sa Ginoo. Mao na dyan ka-expect na ko daan Di kay pag-abot sa maong kasakitan, pag-abot sa maong kalisdanan, mga paglutos, nga nung naitabo man na surprise.
Wala na yung mga taong di magbasag Biblia. Inig na yung maabot, ma-surprise. Wala. Ngano man eh. Ngano ngingani. Surprise. Ngano man, wala magbasa. Wala pa malandong wala ton eh. Now, nakaibaw ba mo, sa pagwali ni Kristo, samtang naghimo sa katapusang panihapon, diha sa John chapter 15, og sa 16, verse 1 to 4, usa sa mga diha, mitambong sa panihapon og naminaw sa gisulti ni Kristo, si Pedro. Now, human mamatay si Kristo, sulod sa tulo ka adlaw, nabanhaw siya, o niya, mikayab siya ngadto sa langit. Ang mga apostoles karon, sila na ang nisunod og namuhat sa kabubuton sa Dios. Kung unsa ang gitudlo, mao ang ilang gitudlo. Now, diha sa Jerusalem, gipakaylap nila pag-ayo, pinaagi sa pagpanudlo, pagwali, nga kining Jesus, kining Jesus Christ, mao ang Christ, siya ang Misaya, siya ang mangluluwas. O inubanan sa mga milagro, daghan kayo ang naminaw. Daghan kayo nakakaton nga, daghan kayo ang mito. O tungod sa kasina, ang pundok sa mga kaparian, mga Hudyo, o uban sa mga pangulo, sa mga Hudyo, ilang gidakop si Apostol Pablo, o si Apostol Pedro, o ilang gibilanggo, gipapreso. Pero niingon ang John Buhat Kapitulo 5, nga Buhat Kapitulo 5, diha sa 17 o 19 nga, si Pedro ang binilanggo, ang mga apostoles, gibuhian sa anghel. Tanawa na, itong basahon. Acts chapter 5, 17 to 19. Unya ang Pangulong Pare o ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo nasina pag-ayo sa mga apostoles. Nasina pag-ayo. Kahinumduman nga samtang si Kristo pa ang diha, physically, makita nila, nagapangwali sa gingarian, naghimog mga milagro, gikasinahan usab nila, ubot lang patyon. Karon, ang sumusunod na ni Kristo, nga mao ang mga apostoles, nasina na po sila kayo, buot nilang patyon. Verse 18, busa ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa bilangguan. Dinhi na nagsugod. Kung ikaw ni Lord, nangalagad maminimo, nganong gi-prim up mahinoon mi. Nganong gitamnan manon may ebidensya. Ngano, naingani manoon mi. Verse 19, dalawa. Apan ni atong gabi huna usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga gangaan sa bilangguan o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo, isulti sa mga tawo, may tungod ni ining bag-ong kinabuhi. O gituman kini sa mga apostoles o sa pagkakadlawon, misulod sila sa templo o nanudlo. Nakita na po sila, motong gisita mga security. Ano man yung nakagawas? Ningon din sila, sir, among gisosi ang bilangguan, padlak gyud, sirado gyud. Wala lang may nahibaw, naglibog lang may giunsa nila pagawas. Na ang tao, mayroong wala na paagi, pero ang Lord di mahatdag paagi. Kung imong basahon sa Book of Acts, kaduhan ni si Pedro ang gibuhian sa anghel. Kaduhan ni siyang gibuhian sa anghel. So, gipadakop na pod sila, og otro, gipabunalan og ayo, og gibalauran nga dili na pod magwali. Tanawa, ato tas verse 27. Chapter 5, verse 27, unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labang hukmanan o gisukit-sukit sa Pangulong Pare. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tanawa,
kining inyong gibuhat, gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, o buot ninyo nga kami paninglan sa inyo, sa iyang kamatayon? At tanawa ra gani, di ba gididaan naman mo na mo? Imong makita nga sa panahon ni Kristo o sa panahon sa iyang mga apostoles, ang pinakadako kaayong babag nila, nangalagad nila, relihiyon. Sa ilang pagpangala, relihiyon o mga relihiyosong tao, maupo ni karon. Ang kusog kayong mangbabag sa atong pagpamuhat sa buluhatan sa Diyos, kini po mga relihiyoso kayong mga tao. Maupod ni sila. Na anay gustong mga lagad, didan. Ayaw, simba-simba diya. Mauman eh. Pero sa verse 29, tanawa, firm kayo ang tubag ni Paul. Verse 29, then Peter and the other apostles, no, not Paul, si Pedro. Wapas Pablo nakabigan eh. Then Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. Masundon gyud namo ang Dios, ang gisulti sa Ginoo kaysa sa inyong gisulti. Sa inyong warning namo, sa inyong pagdili namo. Pastor, wako kakuan kay gididan man god. Diin Manila na dawat, nagiinan silang iwali. Gikan sa Dios. Kisa may nagbabag kanila nga ayaw og iwali ang tawo. Mo nang ningon ang verse 29, og si Pedro og ubang mga apostoles mitubag, kinahanglang sundon namo ang Dios og dili ang mga tawo. So nagpadayon sila mga igsuon sa pagwali og mo'y hinungdan nga buot unda silang ipapatay. Usa sa mga pundok sa mga Parisiyo, membro sa pundok sa mga Parisiyo nga si Gamaliel, mibabag nga dili sila patyon. Naa sa verse 33, sa pagkadungog ni ini sa sakop sa lubang hukmanan, nasuko sila pag-ayo og buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Verse 34, apan usa kanila nga si Gamaliel, nga usa ka Parisiyo, og magtutudlo sa balaod, nga tinamud pag-ayo sa tanang mga tao, mitindog og misugo, nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Pahawaasan na sila, kita usay mag-meeting. Mo na nitabo na? Verse 35, unya miingon siya sa labang hukmanan, mga isig ka Israelita, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ini mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag ti Judas, nga nagpakadakong tawo og may 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Og nahanaw ang iyang kalihukan. Verse 37. Sa panahon usab sa pagpanglista sa mga lumulupyo, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tawo, apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Verse 38, busa ni ining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kon kining ilang laraw o buhat iya lamang sa tawo, mahanaw gayod kini. Timan ini. Nindot kayong panambago ni Gamaliel. Ningon siya, pasagdi ninyo na yung mga apostoles, pasagdi ninyo na sila. Kay kung kana buhat lang sa tawo, paagi lang sa tawo, plano lang sa tawo, desisyon ra sa tawo, paagi ra sa tawo, mabungkag yun na. Pariha aning gisgutan niya sa nanglabay. Kini si Judas o kini si Judas. So, ingon siya sa verse 39. Sa verse 38. Malipay yung kaning verse 38. For if this, kanang second, For if this counsel or this work be of man, it will come to naught. Mahanaw rani. Marig aso. Abungkag rani, mawala rani. But, notice, in verse 39, ingon, apan kon iya kini sa Dios. Paminaw ha? Dili gayod kamo makabungkag, makaguba, makabuntog ni ini. Mahitabo pa hinoon nga kamo nakigbatok sa Dios. O ni kuyaw.
So, ang nature daw sa church or ang nature sa ministry, unshakable, unstoppable. Di siya mo-outlast good siya sa mga paglutos. Di good siya maguba. Muna yung nature sa church. Munang bisan pag ang church, timanin ang church, tabangag lutos, tabangag BBI, di ba, musana hinuna, mudaghan pa hinuna. I-bless pa na og ayon ni Lord. Kay mauna yung nature sa church. And then, ningon diha, ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Mauna ni akong giingon. Giunsa nila pagdawat ang kasakitan. Verse 40 to 42. Tanawa, busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles, gipalatos og gibauran nga dili na gayud sila, nga dili na gayud sa dili gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus. Unya gibuhian nila sila. Verse 41. Unya nanggula ang mga apostoles nga mali pa yun. Nindo tanaw rejoice, di ba? Verse 12 kaganina sa chapter 5, Matthew chapter 5 verse 12. Rejoice. Ningon ang Bible 41, unya nanggula ang mga apostoles nga malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Na-connect na nato? Na-connect na, amen? Ang gisultis ni Lord sa Matthew 5 o ang gisultis ni Lord sa Matthew 15 and 16, na-connect na nato sa aktual nga panghitabo sa kinabuhi sa mga apostoles. Ningon sila nga naglipay sila ayo sa diyang nasinati nilang gikastigo sila ayo. Gisakit sila, gibunal-bunalan sila tungod sa ilang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. 42. Og matag adlaw didto sa templo og mga puloy-anan nagpadayon sila sa pagtudlo og pagwali mahitungod kang Jesus nga mao ang Mesiyas. Mao ni ako na kanang angayan nato bitaw mga igsuon nga pamalandungon gayud pag-ayo. Nga giunsa di ay, no? Tan-awa tong unsa tong tuigang nisugot kang mga lagad kas Ginoo. Sukad adto hangtod karon. Giunsa man nimo pagdawat ang giingon ni Lord nga mga kabulahanan. Sa diha nga dihay time nga nasinati nimo to, ningon baka salamat kay Lord nga nianing mga kagulanan karon. Kay gayuna na po ni Lord nga iampo na ako ni kanunay, kay gayuna na po ni makakita na po ko sa imong gahom ani kay imo man jud ning pakita ag kasulbaran gyud. Lord, salamat kay Ginoo kay pagpaila gyud ay nga nag-alagan nako nimo. Or ang imong mahinumduman nga sadyang pag-abot sa maong kasakitan, butang-butangan ka mga alantoson, agua man nabuhian ay mauta po ning ang ingane man eh. So, bisan baya sa itong kaugalingon, matimbang-timbang na nato. Pwede man ka mag-diagnose na sa imong kaugalingon without check-up. Adi, pwede. Check-upon sa nimo. I-check sa nimo imong kaugalingon. And after that, mag-diagnose na ka. Moingon na ka, kabihan, no? Di man gyud ako ning gisgutan diring bulahan nga tao. Kay kumuagi ko kalisdanan, magyaw-yaw ba ako, mauta ning kinabuhian ning kanusa pa makagawas ning kawaladon. Di ba? Kaya katong lutuson ka, butang-butangan ka, daog-daogon ka. Manong manghilabot man sila nako. Mangbuot man sila nako, musimba ko dito, silay kapakaon ako. So, pwede gyud ka nga dili katilaw sa kabulahanan sa mga pag-antos. Kay kalibutanon man manguna-una, kalibutanon pagbate, kalibutanon mo respond. Nakining pagresponde nato mga igsoon sa matag sitwasyon. Magmatter man ni kung di magsusi man ni sa ato akong natubo bata or wala, wa pa or kulang pa. Kay kining matured na ka naa man junay kausaban sa imuhang mga desisyon sa kinabuhi. Sa mga paagi giunsa nimo pagdawat ang maong mga sitwasyon og panghitabo. Mga bakag dunay katuyuan ang Ginoo ani nganong nahitabo ni or moingon kag nganong ingani man nimo Lord?
So, kinahanglan gyud ato nga masusi atong kaugalingon mga igsoon. Amen? Now, na ako'y panambagon dire si Santiago para nga madawat nato ang tinuod nga kabulahanan diha sa mga pag-antos. Kanang moabot ang pag-antos, may thank you Lord, bless kayo ko Lord nga naabot ni nako. Unsaon man nato na aron maingon na ana mga igsoon. Ingon ang James chapter 1 verse 2. James chapter 1 verse 2, verse 3 ug verse 4. James chapter 1 verse 2, verse 3 and verse 4 ningon mga igsoon. Isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo. Blessed daw ta. Blessed gyud ta mga igsoon. Moagi ta grabing kalisdanan, bless kayo ta. Moagi ta grabing kanang binaksanay gyud sa kaniadto mga igsoon ako mahinumduman, magdumot ko sa akong papa. Kay gikan sa kanang naang edad nga masugo na ba? Like 5 anyos, masugo naman na size. Hangtod gina na ulitaw na grabe yung binaksanay, bunalanay. Nga, magdumot ka, kay nga nung inganim na siya nako. Pero pag abot daay sa panahon, makita ni mga blessing to. Grabe, na-train yung goging ato. Lain pa, kining kawala doon. Katubitang sa una, nga mukaon ra kag kupras pa dong eskwela. O niya, mais nga yellow. Kanang, kailangan ng mais nga yellow, nga yellow corn, gigaling. Mao nay among balunon. Nga mo na inignisi na mo, ma'am, present ma'am, gayilo ang ipon. Then, maglugit, mag-unsa man na dire. Magkupras, lugiton ang lube, kanang kupras, kanang lube, kay maunay isudan ini kaudto. Arang grabe gina siya. Nya karon og masuko ka nga 50 ray balon, 100 ray balon, kining tagbilaran og Lourdes baktason na ni sa distansya sa eskwelahan namo og katong puhagan nga mong gipuy-an. Kamay na lang na ay 2 pesos nga balon. Ang hitabo pag yung igsoon, inig-agi atong sakyanan, wa man may iplite, nya maulaw man mi nga makit-an ming magbaktas, mangambak mis kanal, manghapa mi, tago. Nigula na, padayon na mig baktas. Lisod yun. Kinalisodan. Kagutom, grabing kagutom gyud. Kana bitang mananghid ka atong manglaktor ka. So, muagi meron atong lasang ni mao na ibaol. Among, ug nay agian mo dito makaon. Ngayo may kay gutom gyud. Basta makaagi ganing saging na hinog-hinog gamay na mga sigurado gina. Kakao, ala bisag unsa kit-kiton kay gutom gyud. Grabe. Usa sa igagaw sa akong wife, nasa sa DepEd. Iya ming giingnan ayaw i-pampers na inyong mga bata. Kana bitaw, unsay tawag ka nang i-pampers kanang kanang grabe ay mong pag-care, pag-comfort to the point nga wa nagyan lay disiplina na apil. Kanang inig nahagbong siya, bisag gamay ra, luya man, dali. Tindog niya, kay mo nang tinuyuan. Dapat unta na po yung mga ingana. So, isipa nga bulahan ka mo. Sige, makagtanaw sa uban, may good lamang sila, kay ingane. Pero wag ka kabalo, gitrain ka. Kaya nga pag-ingon nga mag-ministry og isla, gauna-una na dayon kag gutom ray imo. Nay kwarta og wala isla ministry, importante kalag baya. May kabubutos Ginoo, ministry na po kog isla. So, ngano man tungod kay ningon siya bulahan or isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot
kaninyo. Verse 3, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Amen? Unsaon mo? Grabe gyud kay na si Rick ka mainantoson. Nya wala gani siya kasulay pag antos bisag gamay. Ano sa man ka moingon nga kana siya grabe gyud na mulahutay gyud na siya sa dihang nakakita kang may mga giagian siyang daghan kayong kalisdanan pero nagpadayon. Mo na moingon gyud ka grabe gyud na siya kalahutay gyud na siya. Mo na niingon pud ang Bible. Nga gitugot ni, gialaw ni. Nga mga kasakitan, mga kalisdanan, mga paglutos aron nga ang inyong pagtuo mahimong malahutayon. Kay doon na ba yung mga tao mo alagad ras Ginoo doon na madawat. Sulay kag atong mga dapit ay mingon dayon kang oy diri mo panimba mo tag sa kasako kada Domingo nimba na tanan. Nya sa verse 4 tan-awa paniguruan nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayod kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Kining atong pagkamalahutayon gyud. Nya mo lagi na moagi nato to. Nakaron. Inig-agi sa mga kasakitan, imposible kay ka paminaw ha. Inig-abud adto nga mga kasakitan. Imposible kay ka makalahutay. Kon kalibutanon kang manguna-una, kalibutanon kag pagbati. Ngano man? Di man ka maguna-una, bulahan ko kay naagian ako ni. Ang imong una-una kay kalibutanon mo ka, nganong gingani mo ko, nganong ingana sila, nganong ingani ko. So di na kalahutay. Sultihan ka nako, ikaw karon nga naabot aning tinguga. Bisag asa kas na akadre or asa kang suukas kalibutan. Imposible gyud kaayo mga igsuon ang paglahutay. Kung ang atong una-una kasing-kasing nasitol sa mga butang sa kalibutan. Kay dili ka kauna-una, nga kining mga kabulahanan nga gihisgutan sa Matthew 5-12, blessing na sa imuha, mabulahan ka na, kay ang imong gyud nga makita diya, ang imong response ana, biktima ka, gidaog-daog ka. Lahutay. So para makalahutay, isipon nga ang tanang matang sa kasakitan o kalisdanan, maoy training sa faith, sa pagtuo. Aron maingpit ang pagtuo, aron mahimong malahutayon, gibutangan og mga ingon ani kalisdanan sa kinabuhi. Gibutangan og mga kasakitan sa kinabuhi. Paagian og brokenness sa kinabuhi, tandugon ang garbo sa kinabuhi. Sultihan ka nako. Paminaw, pwede ka makalahutay sig anhi dire. Pero imong pagtuo sa Ginoo wa na naglahutay. Pwede na. So, ang mga gisulti sa atong Ginoo, pasiuna. Gipauna niya, gisulti niya una, aron nga inig mahitabo, dili ka ma-surprise. Muna'y una. Ikaduha, preparado na ka. Expected na nga moabot na ni, ang akong response, ingon ani. Ingon ani dapat. Unya ang ikatulo, mga igsoon, nga giingon ni Lord, pinakaunang pulong, sa Matthew 5, verse 12, pinakaunang pulong, rejoice. Muna ikatulo, paglipay. Paglipay ining abot ani. So gipamatud-an sa naitabo sa mga apostoles, human sila gibunalan naglipay sila. Og ang ikaapat, unsa man tay gisulti ni Santiago, isipa nga bulahan ka. Gidaog-daog ko, ngano sila. Murag ignorante sa Biblia ba? Wa gyud nakabasa guro ning Biblia. Kaningon ang Biblia, isipa nga bulahan ka. Amen? Isipa nga bulahan ka mga igsoon. Now, basig kaingon kag ako ray giigoan eh. Kung dili ka maigoan eh, wa kay apil. Ako maoy pinakaunang target ane because wala koy wali diring wa koy apil. Kadi ko mosugot nga mga langit mo ako ray maimpierno.
So na ko iwali dire, usa ko sa gibadlong sa Dios. Nga daghan kayo ko, bisan sa personal namo nga pagpamuyo. Naman ko yung mga kauban dire sa church. Pero dili na sila kadungog o gadinagkuay mi direk tingog nga galalis may gaaway mi da. Pero kanang akong wife nakabalo na siya. Og unsa po ning akong mga gipangsulti karon nga need na ako nga kinahanglang na apo ko'y bag-uhon unsaon nako pag-response. Nga mo yung kog bless ko kay nitabo ni nako, bless nako ni kay ngani. Bless me kay naami ani nga pagsulay, bless me nga naami aning kagulanan. Kay kung wala, bisan pagdugay nakakayo sa simbahan. Bisan pag moingon na kag ako'y kinakristyanan sa tanan akong kauban sa church. Pero kalibutanon kang mga response ani di kakatilaw sa tinuod nga kabulahanan mga igsoon. So, wala ningon ang Bible, bulahan ka kung naa na kay nindot nga balay. Matanaw na inyong Mateo 5 diha, kay basig ang nakabutang diha, verse 3, bulahan ka kung nakapalit kag bagong sakyanan. Bulahan ka kung doon na kay nindot nga trabaho, dako ang sweldo. Verse 5, bulahan ka. Basig na yung mga ingon ana. Basin sa inyong Bible, bay check. Pero giingon sa Bible, bulahan ka kung naa ka ani mga kalisdanan, naa ka ani nga kawaladon. Kung nagpaubos ka, bulahan ka kung, di ba mo na gipangsulti diha? So natural na nga sa kalibutan ang ilang kabulahanan, kanang na sila'y pabor aning tawo, na sila'y pabor aning kalibutana. Pero kita mga Kristohanon, ningon si Santiago, isipan ninyo kanunay nga bulahan kamo. Kung masinati ninyo ni. Kung dauton. Sa among nga pamilya, giingnar may kana mga bataan na, gipatubo ra nag dahos gabi. Grabe kayo. And doon na pag yung mga, napadyoy mga, ingnon ta, mga leader sa misyon, nga mo ingon nga, kung pobre mi sa una, mas pobre pag yun na si pastor kaysa namo. Imagine na. Masa di ay mong gi-expect, mga dili, magtotoo, may mudaot ni mo? Bisan ang kauban panimo diya sa Ginoo, mots gamito na rasulayon ka. Unsa may imong response? Bulahan ka? Or ako ragay kuan, oy. So sulayan ako na og pray. Tungod kay kung gibless tas Ginoo, kung gihimo tang bulahan sa Ginoo, wala man ta nagisgit og kabulahanan ring nga dato og ayo or unsa diha. Kaya nga ato ang kabulahanan nga gisgutan sa Biblia kana mang nagantos ka tungod sa imong pag-alagad sa Dios, pagsunod sa Ginoo. Kaysa anang naghigda na ka og dili na tong bed of roses. Dili na bed of roses, gahigda na gyud ka sa kwarta. Nga feel nimo bulahan ka, what if gisugo kas Ginoong Magwalig Island? Yan italikod ka ato kay maghigganan ka maghigda og kwarta, nga feel nimo bulahan ka. Ako sa ning gi-consider because sa pagkadungog nako ngayon ana ang sitwasyon na anay mga magtotoo. Na anay balay nga ni offer. Kining balaya, dako man nga balay, bisan pag didto na mahimuon ang simba. Nya, ulay pastor. Gunoon ako, bisan pag isla. Amin ang isla kay walay signal. Walay social media, walay ampo sa Ginoo, Lord. Unsa ka, basig si Pastor Rere dito. Nya, kaya saan naman na sama namin, si Pastor Rere dito. Anay mo chat na ron? Una-una ako, Lord. Di ka saabot mo ni Pastor Miko, nga Pastor, saan mo na tabangan na to. Si Pastor Miko, niingog, Pastor, pasig ikaw may mo trabaho dito. So cool. Bisag unsa ra gyud paagis Ginoo. Because gibless man tang nakailata sa Dios, na agian man nato ang mga pag-antos tungod kay gihimo tang bulahan sa Dios. Therefore,
og maunay kabubutos Ginoo di pagamit kita sa Ginoo kay unsa pa yato ang sige ko ng kalibutan nga sige naggubot gera ningan pagid ang Bible kung ang nason magkabahin-bahin di gayon makabarog kalisod og ayo kay ang presidente, vice president, senado, congress gabunggo ra antod na gini sa antod siguro buto na ang bulkan galinog na pod sa loon. Hinahinay pa man eh. Hinahinay ra ba? Sige, linog-linog. Nya mag-unsa pa man ta. Ingon na si Lord, bulahan ka mo. Ang problema, wag kita katilaw sa kabulahanan. Nga naman, kalibutanon gihapon kasing-kasing. Kalibutanon gihapon og huna-huna. And magpasalamat ta, pinaluha pa, pinahilak pa, pasalamat sa Ginoo kay gipanalanginan may ngani. Pag abot sa problema, wag yun. Wag yun yung pasalamat yun mis Ginoo, bless gyud kayo may kay grabe gyud may lisuda ron. Nga igsuon. Na? Ato ka na pausuhon no ipanugilon ato gini ato kabulahanan. Grabe mga igsuon, bless gyud kayo mga igsuon. Kabalo mo? Gamaan akong tarpulin dito. Pagbantay mo ani kay scammer ni. Na ako nawong dito mga igsoon. Bless yung kayo ko. Nga na, katang response? Kakiha din kag libel. Kabayad na yung tugdanyos. Isuda kayo mga igsoon. Amen ba? Nauna nga karon. Dili lang kay igo ra natong nadungog. Sulayon nato consider ang pulong sa Dios nga atong nadungog. Gihuna-huna ba gyud nimong bless ka? Or forever na lang yung maghuna-huna kang biktima ko kanunay? Galahutay ka sa pagdong sa simbahan, pero wa ka galahutay sa imong pagtuo sa Ginoo. Gi-bless ka ni Lord, pero imong una-una, biktima ko. Gipaburan ka ni Lord, pero imong una-una, ugwa pa ko ning kamot, di gyud ko maingani. Gipadadaan ka kasubanan ni Lord, pero imong una-una, kung tinuod pa ang Dios nga naghigugman ako, nga nang gingani man ko. Lisod ka kalahutay. Pero kung inigabot kasubanan, mayong kag, Lord, nag-ingon imong pulong, bulahan ang nasulubon. Kay lipayon, salamat kay Lord. Nga naa kay plano, nga lipayon ko, mao nang imo kong iagi sa kasubanan. Diba? Kana mga inahan, mga kababayinan, pag anak, maog yun ay pinaka sakit kayo. Kanang pagpanganak. Kita gyud ko anang pagpanganak sa akong asawa. Kaya ipasuod mo ko dito. Paghunat niya, gawas ko. Grabe sakita. Kung mahimo pa lang, maingon lang ko sa Ginoo, bahino na mo ning kasakit, Lord. Tunga me. Sakit kayo? Sakit kayo. Pero inig katawo na, malimot na lang kang gitahi pa. Kaya na may lihok-lihok, gipatong diri si mong dugan. Tawag yun, oh. Tawag yun siya. Kaya inig humagpanganak, maon ang bata niya, butang si mong dugan. Sakit pa kayo to, samad kayo to, dako kayo ang hiwa. Pero, inigpatong sa bata, diri malimot ka, sakit. Labi na inighikap ni mo sa bata, init-init siya niya, mulihok-lihok sa imong dugan niya. Di ba mga mama, maka-feel kayo mo o grabing love, kanang naana diri ang bata, ang pingan sa din ako. Kaganin ang buntag, din na bata nga gilabay, gihulmigas in tawon. Daggan kayo na gikaon na gulmigas iyang dunggan, iyang gilid. Nya gatagilid siya sa kakugnan. Kung kanang nay mga kugo, nay mga sagbot. Sige siya gilak. Babae nga bata. May gani kay naay naka-rescue niya. Nya pagpunit in taon sa iya panang daghanan na kaayo gihulmigas siya kaayo. Buhi ang bata. Grabe na jud kaayo ang panahon karon. And that is why sa ato nga mga Kristohanon atong hunahunahon gyud unsa gyud ta kabulahan. Ayaw gyud ka gunahuna nga kining naabot nimo mga pagdaog-daog ni kining naabot nimo mga kasakitan na
mga kagulanan na, mga kan. Ingna dayon, ingon si Santiago 1, versikulo 2. Isipa ang midangat kaninyo nga mga kasakitan, mga kalisdanan, nga bulahan kamo, isipa kung niabot na ninyo. Kay gitudluan ta sa Dios nga mahimong malaho tayo. Sa akong kinabuhi, usa ka butang akong pasalamatan sa Dios kini. Katong kinabuhi sa akong inahan. Because wa po to siya nagtudlo na ma-bright mig ayo. Ang iya ra gyud nga kutob sa mahimo. Ang iyang ipaabot gyud sa kanunay lig-on nga kasing-kasing. Bisag unsay moabot sa sa kinabuhi, lig-on ka kasing-kasing. Di kay feeling ra nimo lig-on ka pero pag abot give up. Sao na, di lig-on. Kaya ra ni, ma-overcome ra ni, okay ra gyud ni. So lig-on nga kasing-kasing. Ngana nang ato ang iampo pangayoon, pangandoyon sa Ginoo mga igsoon. Hinaot karon doon na tayo mga nakatunan sa atong mga napaminawan ang tinuod nga kabulahanan diha sa mga pag-antos. Magampo ta? Ginoo, salamat kayo sa imong mga pulong karon. Salamat sa imong mga pagtudlo. Salamat sa imong mga pagbadlong. Salamat kayo, Lord, sa mensahe. Kining mga pag-antos namo, mga kalisdanan nga nagaabot sa among mga kinabuhi. Daghan kaayong salamat nga imo ning gamiton o Dios aron nga ang among mga pagtuo, ang among pag-alagad kanimo matudloan kami nimo nga mahimong malahutayon. Ginoong Hesus, nakita nimo nga bisan ang among mga kasing-kasing. Anaa sa kahadlok, anaa sa mga pagduha-duha, anaa sa mga pangutana kung magpadayon pa ba. Apan salamat kayo, Dios, ikaw magapanalangin o magauban ka namo. Nga di gyud minimo pasagdan. Di minimo biyaan, o Dios. Salamat kayo nga imo kaming gitudloan. Nga dili namo isipon nga luoy biktima kami panahon nga naaning mga kagulanan. But amo Inoong naunaon nga kining tanan naghimo ka namong kabulahanan, o Diyos. Tabangi kami ngang paglahutay sa among pagtuo, pag-alagad kanimo, magapabilin bisan pa sa panahon nga mahagbong kami sa sala, naluya kami gikapoy na uga, kabsag paglaom. Salamat nga gitudloan gyapon nimo kaming magapadayon. Lahutay sa among mga pagkinabuhi. Tanang dungog ug himaya kanimo lamang Amahan. Sa pagtuo, Lord, ng mga mensahe dili makawang. Mabuhi unta ug mamunga. Hingpit nga kadaugan, kausaban, kabaguhan, paglambo, pagbunga sa among kinabuhi, Lord. Salamat kaayo, Lord Jesus. Wala lang nimo gitudlo, but imo sab gipakita unsa ang pag-antos, unsa ang paglahutay. Bisan hangtod sa kamatayon, imong gipakita ang imong gitudlo. Tabangi kami nga ang among nakita ug among nadungog, amo sa may kinabuhi. Gikan kanimo, O Dios. Salamat kay Lord. Kini among mga pag-ampo, tanang pagpasalamat o kadungganan, among gibalik kanimo Amahan, sa imong kaayo, sa imong pag-atiman kanamo. Dawata, O Dios, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog ta.